Napalgang patay ang usa ka magtiayon nga senior citizen, lakip na ang 38 anyos nga lalaking anak niini human gidunggab patay gamit ang kaguran sa lubi ug kutsilyo sa sulod mismo sa ilang panimalay sa Dipolog City. Nakaalerto si Efren Mamak. Gilayong girespondihan sa kapulisan ang tulo ka mga patayng lawas nga napalgan nga nanimaho na sa sulod sa panimalay sa barangay Turno, Dipolog City pasado alas 2 Huwebes sa hapon. Matud sa Dipolog City Police, sa usa ka kwarto sa maong panimalay, napalgan ang 82 anyos nga lalaki, samtang ang 77 anyos nga asawa niini napalgan sa pikas kwarto. Samtang ang 38 anyos nga lalaking anak napalgan sa sala. Ang maong mga biktima gidunggab patay gamit ang kaguran o kutsilyo nga napalgan sa crime scene. Ang katong kaguran nagigamit sa duha ka magtiayon, murag same na pod gihapon na murder weapon na gamit dito sa sayang anak, kayang adopted. Dugang sa PNP nga dili sab makonsidera nga robbery ang motibo sa krimen, sanglit walay forced entry nga ebidensya sa balay. Wala say mancha sa dugo sa gawas sa panimalay. Duna say witness nga nag-ingon nga una ang insidente, dunay panaglalis nga nahitabo tali magtiayon nga senior citizen ug ang lalaking anak. Apan dili sab daw pwede maingon nga ang mismong lalaking anak ang mipatay sa maong magtiayon dayon giunay sab og patay ang kaugalingon niini. Dili pa nato wala pa tay ko di ta pwede maghatag og conclusion until such time siguro mo mahuman nato ang in-depth investigation ani kay napoy mga statement na ang kaning adopted is naay diferensya sa gamay sa iyang utok. Atong gi-interview ang mga silingan, naay time pag dili matagaan kwarta sa tigulang, suko, tingin na isa na part na sa mga investigation. Uban si Gary Balantay, Efren Mamak, One Mindanao.